Maayong hapon dia mga ka-idol. Yan napunta dol sa park sa pag-exercise dol. Matag hapon dol, muna akong ginabuhat dol ang pag-ehersisyo dol sa lawas dol. Magpasingot dol. Kay naanan magud ang akong lawas dol nga magpasingot kada adlaw dol. Are you sure? Matag hapon na po din ako Are you ginabuhat dol kanang dili ko busy sa amo dol. Mawan kog trabaho sa balay. Makapag makabaganti aya din ko buhat ingani dol nga mga exercise dol. Labaw sa karon dol, wala na akong gipasigarbo nga akong kaugalingon dol. Kining kusog karon dol nga naa gisupply sa Ginoo sa ako dol. Dili na ko ni pasigarbo sa akong kaugalingon dol, kundi ang kahitas-an dol. Kay kung wala siya dol, dili ko kabuhat nini nga mga exercise dol. Sa akong pangidaron dol, na ingani dol, dili ko kabuhat nini dol. Kung wala ang Ginoo sa akong kinabuhi dol, manang ato ging i-apply ang Ginoo sa atong kinabuhi dol. Kay magunsa man ning healthy ang atong lawas dol ug wala tay Ginoo dol. Muna nga mag-uban gina dol. Healthy ang imong lawas, naapog kay Ginoo sa imong kinabuhi dol. Unang sa ako dol, makita nimo dol nga sa akong gibuhat dol ug dili nimo ni kaya dol. Wala man kag i-force dol nga imo gining buhaton dol. Hinoon, Are you sure? pwede raman ka mag-hike-hike ug di ka kabuhat og mga ingani kaysa ako adol naanan na mo dol sa batan pa ko dol nga wala pa ko na minyo. Naanan ako sa mga ingani nga mga buhat dol nga mga pag-exercise dol. Muna nga nadala na ko dol hantod sa akong pagaminyo dol ang kining pag-ingani dol, pag-exercise dol. Muna nga dol